Tungod sa ulan nga nasinati sa Agusan del Sur kagahapon, nakasinati sab og pagbaha ang pipila ka mga lugar. Di nabalakaw sab ang mga apektadong residente sa pamasin nga mo grabe pa ang pagbaha sama sa miaging bulan. Si Ricky Garcia sa detalye. Subli na usab nga nakasinati og pagbaha ang pipila ka mga barangay sa Agusan del Sur human sa pila ka oras nga bunok sa ulan kagahapon adlaw, Enero 18, 2021 nga dala sa low pressure area kun LPA. Usa sa mga gibaha mao ang Barangay La Caridad Prosperidad nga diin bisan pa man nga mituwak na ang ulan kagabi. Apan kaganina nga buntag ang tubig baha sa sentrong bahin sa barangay, tagahawak matod pa sa tao aga kaladmon. Sumala sa pipila ka mga residente nga bisan og di ra moabot sa 24 oras ang ulan basta kusog. Mulapaw gidayon ang tubig sa Hibong River nga duol sa ilang lugar ug mo resulta dayon sa pagbaha nga mao'y ilag gikahasulan. Si Nanay Linda Guluran nga taga Purok 6, gibati na siya kahadlo kagahapon adlaw gumikan kay basin matod pa o masubli kadtong milabay nga pagbaha niadto Disyembre 18, 2020 nga labihang lauma o nahugno gayon ang panimay sa iyang silingan nga si Saturnino Pastor. Sa pagbalik namo diri sa baha, parehas mi naglimpyo kay nay mga dalit. Naglimpyo siya. Di naman gid makaya sa imalain taon ni kalit maglagiti. Layat siya pagawa sa karsada. Kay matilban siya diyang kadagad. Maura to, di naging siya kabalik sa sulod. Kay sige naman na siya gaana, gapanaog, gakanaog ang balay, hantun niya ni nga na, dihigda na siya. Gawa sa panimay sa iyang silingan, nangaanod usab matod pa ang ilag mga binuhing hayop sama sa manok, pato o uban pa. Kay bisan ang ilag higdaanan, naabot naman sa tubig baha. Hinoon doon ay evacuation center ang barangay apan ang problema kay kung taas na matod pa ang level sa tubig, di na makayang latason ang dalan padulong sa bakwitanan. Pero itong miagi, lawom. Lawom mo, bakwit niyo. Saan mga pagbakwit nga, di man may kabakwit ko ay sakyanan. So asa naman mo? Dito na lang may sarang taas nga balay. Bakwit na lang may sa taas nga balay. Sakop ni sa La Caridad, mahadlok mi mo atong La Caridad kay laluman po din hadi man mi kaagi. Maanod man mi diri na lang mi sa patinay kay maurag makalusot ra mi diri. Unsa nga purok ninyo? Sumala ni Kagawad Criselyn Vidal, ilagyodayon matod pa nga ginaabisuhan ang mga katawhan nga mubakwit na dayon og di na paaboton nga mudako pa aga tubig baha. Ang ginahimo namo, ginapahibalo namo ang mga purok president nga suruyon dahil ang ilang mga kasakupan niya. Kami po nga mga kagawad, nag-remind po sa ilaha nga kung parehaan ni baha na mo report yun dahil sila kung Sanglit bahaonon gayon ang maog barangay kay ubos og gipalibutan pas mga sapa og suba. Mi paabot og pahimangno si Kagawad ngadto sa mga katawhan. Sa mga katahon diri sa Barangay La Caridad, basta mag-andam lang yun ta permente pag time nga magsige nag-ulan kay kabalo naman ta nga magbaha gyud diri sa atong lugar o mag-amping. Gawa sa Barangay La Caridad, gibaha usab ang Barangay Bourbon San Francisco nga diin tagahawak gihapon ang giladmon sa tubig og ubay-ubay gayod sa mga panimay ag naapektuhan og naglaom nga di na mubundak pa ag ulan aron di na motubo pa ang tubig baha sa ilang lugar. Ricky Garcia para sa Bayan.